Nasag ko sa sapa kay mag-update nasag ko sa sapa may sud pa ba guys nga uyabang. So ubani kami sa akong mag-update karon. Guys, mag-update namin sa sapa guys. Ang tauban si James. Blitz, na ako bagla ko na ang ay. Ang James guys kay lawom kaayo. Lawom na tubig daliha. Ito. Diri guys. Oh, grabe kapinaw. Pero kusog kaayo ang tubig. Ini siya din yung sapa sa Sili, Bayabas, Danau City. Gusto yung sa ibabaw. Grabe pa kalama. Oh, puti kayo ang mga bato sa tubig. Lang kayo, lumapaw din sa tao. Grabe po sa dina din kayo. Gusto kayo ang tubig. Hilot ang kaliguan din. Daw ang tubig na kasi tayo. Daong kayo na diha nakita. Oo. Mga guys, kinakuha namin. Sa akong pag-update sa sapa. Nagitan ni kuha. Ito kayong iya bang? Ano mo hang kuha James? Tanawang ta kuno. Ang kuha. Pag-update na mo sa sapa. Dapat juling taon may kuha mga uyabang. Daghan kay uyabang sa sapa, mga dagko kayo.